Majungod to. Diyan ning abot nagaho ang itik. Mga piso pa. Kuwang pa ni sila kay. Wa pa kuno mo piso tanan. Akong gi-order. Dera ay! 17 ni sila kabuok guys. Mapay lang pag-abot na ha. Tapok-tapok kay nauwaw pa sila. Nauwaw. Diyan na inyong pagkaon no. Dahil lang pagkaon hong gibutang. Dali na! Kaon na! Nauwaw sila lagi. Kay mapay lang pag-abot diri sa ilahang kulungan. Ang gipangalihan og sin kay mulusot pa. Dali na. Giabog na mong lola. Di maabog ama. Ito. Abog ama. Abog ama. Abog. Lakaw na. Laka. Dali abog. Kaon na kaon. Ayaw kauwaw. Mauwaw palagi mo kaon. Na nagkaon naman ni guhot. Uy, aw kuan. Dera! Tara inyong laog kaw. Gamay sa kay gamay pa man mo kaon. Tanawa ma. Nagungkuan na. Na. Sige na. Day kuan mao kahoy. Ay, ako kuan be. Day kahoy mao. Ikuan kay man man si Janimo. Kay mauwa man si Janaho. Oh, aboga. Oh, nagtabok bayaan na. Ikaw lola. Magtinapol juga lola ay. Tuan na. Hambong na. Aray ko. Oh. Aboga. Karo mo kaon sila. Kay nauwo pa na. Gina mga piso. Langga kaayo na oy. Sanaol. Hala sanaol. Sanaol. Tayang lola guys. Tayang lola. Lagi ma tara. Lagi ma. Yubo man lola. Kana. Gito ra. Ato mo sako kaw. Pusan ta mo. Uy. Ayaw man. Loya pa tayo lagpot naman una. Ayan na lang oy. Mo naman ang gilagpot oy. Wa pa sila katuod lagi. La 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 la. Nangaon og sum. Ala ning kaon na sila guys. Ala ni padong na. Ning padong na sila gaon. Manangaon na ma. Tanawa nangaon na. Di lang kumuduol kay kuan. Muhawa. Wa pa sila naanad manggod. Makatuon mabuana. Gagmay man na. Wala tanawa ma. Nalingaw na sila ma. Ma. Awa nalingaw na. Di pa lang ka natin. Nalingaw na. Di pa ni sila kaligo sa ahong himo nilang kaliguanan kay mga wa mulusot man. Yanig madagko na kanang di na sila manglusot na silang buhian. Sa pagkakaron ikulong sa ni sila naho. Ilang tubig ma mo inom man ni mano? Namong butang ang tubig unya. Bibo na sila, nagkabibo na. Ari lang ko ari kay. Ay! Wow! Wow! Una sila. Naitulog ka aw do ka yellow. Saka nang color yellow ug mudako no puti siguro na. Nya kanang itom kay itom man siya og balhibo sa gamay pa ikadako ana maputi. Baliktad. Hi. Kaon, kay naa pagkaon.
Nya nagmanagko mo ha, na mo pagawason kay aron mga ligo na mo. Karon anisa mo anhi kay para di mo mangawa. Narabayhaw dire tingalig kanon unya mo. Lang ni silang butangan dire og planggana, ligo-ligo sila. Ang butangag planggana. Ligo-ligo ni sila sa planggana. Nagkabibo. Nagbibo na. Oh! Kanang kuan. Daghan. Kanang daghan. Oh. Magkuha sa kog inyohang water ha. Magkuha sa kog water. Water. Ayaw mo panglasot ha. Kay mga waon niya mo ha. Hi! Sige na guys. Babus!